Ang fear nga nasa kong ginikanan kay maupod ang fear nga nasa kong kaugalingon. Dato silang Ace ug dili mi bagay. Sugod pa lang kabalo na ko anang among gap. Wala pa may kami ni Ace pero murag ato na time pa lang. Nasakitan ako. Does fairy tales exist in real life? Matong sa second week sa November ni balik na ko sa city ug nagpa-enroll sa second sem. Giatangan jud ko ni Ace eskwelahan ug gi-assist sa ako niya hantod sa nahuman ko. Then nanlaag dahil mi sa mall after. Siyempre treats niya tanan kay dili man ko niya pagastuon bisan unsaon pa nako og insist. Tungod kay pila ka days before mag-start ang klase, halos hadlaw-adlaw ko niya gisundo para manlaag sa mga tourist attractions sa city o sa mga kasikbit na province. Lahi ra jud og kinabuhi ni mga abunda og kay walay problema sa panggas. Sana all kayo. Sa moto, nag-start na ang second sem og studies na mo ang priority ni Ace. Kung naa may date, sa weekend ra. Dayon gipa-photocopy niya na ako ang white form para lang kabalo siya sa akong schedules. Both time and room number. Kuyaw kay bata. Usahay magulat na siya sa gawa sa akong room ug dungan ming mag-lunch. We perform well sa mga studies. Ato rin pag-adto ni Ace sa mua kay nakita niya ako ang mga pictures ug awards sa taekwondo. Maong nikalit lang siya og ingon sa ako nga mag-training daw mi. For fun lang god. Nagadula po dahil si Ace dati. At first nibalibad ko pero kadugayan kay naagni ra ko niya. Since training room ang school para sa mga criminology students, silahang defense tactics ug kumpleto pod og gamit pang sparring, didto may nagapundo ni Ace. Naging sparring partners min duha. Until nag-Christmas og niuli na pod ko sa mga. Ace celebrated Christmas with us and as usual, wala siya nananghin. Na-surprise na lang jud ko nga naa na siya sa gate og daghan kayo og bitbit. Mura siya og Santa Claus. But seriously, yan siya sa mua nga he used to celebrate Christmas with his homebodies. Ihang nani, driver ug maid. Kay even Yuletide season, dili manguli ihang parents. And he told me as well. We found a family with us. 2 nights lang siya sa mua, then he went home. Then pagka Valentine's Day, pasulod ko sa school ug pag-abot na ako sa gate. Nihatag ang guard og usa ka red rose ug ni-greet og Happy Valentine's Day. Taod-taod na inisugat sa kuha nga duha ka estudyante og nihatag og tag-isa ka red rose with same greetings. Padayon ko nga naglakaw paadto sa akong room og daghan pay tagalain nga department kanang hatag og rose og niabot og 15 roses sa akong nadawan. Next ni duol kasi siya na sparkling eyes kayo with greetings and kiss sa cheeks. And lastly, si Ace. Ug mingon siya nga happy 17th birthday heart and happy Valentine's Day. Diniha akong gihag. Og nag-thank you ko niya. Ambot mura ko og kahilakon. Feeling na ako special kay ko. Mitabag siya. You're always welcome, love. First time niya na gigamit nga endearment. Nangutana ko niya, love. Mitabag siya. Yes. Because I love you. First time na ako nadungog siya. Gihag na ko siya. Yes. I love him. Pero naulaw pa kong buhian ang word na I love you too. Wala ko siyang giingnan. Obvious jud kayo na birthday na ko karon. Then mingon si Ace. If that's actually the first thing that comes to my mind when I heard your name. Siguro birthday nimo kay Valentine's Day. That's why your parents gave you that name. After sa pag-grand entrance ni Ace sa kuha, gitaora niya og ribbon ang 17 ka roses. Then gihatod na ko niya sa room. As always, napuno ko og sungog ug kabalo na mo kinsa ang leader. Around 3 p.m. nakadawat ko og text gikan kay Ace. I'll pick you up at 6 p.m. tonight. See you, love. Napasmile na lang ko. Feeling na ako kay si Ace na puno og asukal ang lawas. Kay sweet man kayo. Kidding aside, bitaw. Inspired kay ko nagihuman akong major class og niuli na sa boarding house after.
Halos 30 minutes pug ko nga ga-prepare sa akong itsura. I-curl na ko ang tumoy sa akong buhok. Then I wore a flesh color casual dress and dal shoes. Wala na ko nag-high heels kay 2-inch naman ang gap sa mong height ni Ace. Then paggawas na ako sa gate at 6 o'clock na ana si Ace. Porma kay siya og perte jud ka gwapo. Murag si Paolo Avellino jud. Ang difference lang kay ang haircut. Clean cut man gud si Ace. Nagtinanaway paminduha while kay smile na sa mata pa lang. Ilhan na ang pagdayeg. No words, just him opening the door og nisakay na ko. Then nisakay na pud siya og gitawd akong seatbelt. Kabalo jud ko mutawd sa seatbelt ha, pero mas gusto lang nako nga siya ang mutawd. Ano ko na si Ace? Are you ready, love? Mitubag ko. Unsa ba na nga ready eh? Pag sure lang jud Ace. Mitubag si Ace na don't worry. Dili ta ka ipahamak. Mitubag ko nga I trust you. Then nag-thank you si Ace. Nang larga na may og diretso mi sa parking lot sa mall. Nanaka mi hangtod sa rooftop og nanulod sa usa ka resto og naay naka-reserve na table. Ako siyang giingnan, my God. Kasosyal ba dere? Maulaw man ta mo lihok-lihok dere. Mingon si Ace, it's okay love, you have me. Ako siyang giingnan, nga dili jud ko sanay og ingon ani na lugar Ace. Dili ko komportable. Si Ace, I'm sorry to hear that, but I do understand. Ayaw ka balaka sa mga taong nakapalibot. They are minding their own business too. Itubag ko, nga sa bagay, umingon si Ace, nga it's best for you to experience this para makabalupod ka. Sometimes mas okay na magawas ka sa mohang comfort zone o i-explore ang mga bagong butang o lugar para makaton ka. Itubag ko nga yes, I know, na mag-ulan jud siguro ko. Umingon si Ace, nga don't worry heart. Ako ang imuhang kauban. You can be yourself. I can teach you too. Hunahunaa lang god atong nilaag ko sa inyong bukid. Nga gitor o gitudluan pug kunimo. Nagkatawa si Ace. Ako siyang gitubag. Gusto ra ka mo balos no. Then may katawa ko. Kung may katawa po siya og mingon. Nga dili ay. I just want tonight to be the most memorable day sa tuwa. Og ni smile ra ko. Nisinya si Ace sa waiter og tataod lang. Giserve na ang mga order ni Ace. He already knows my favorites. Basta food na sweet and sour. Or something na ay tomato sauce. Then hate na ko ang smell sa celery og star anise. After na mo nangaon, nanggawas na mi ang nagtambay dito sa rooftop. While makita na mo ang city lights. Taud-taud lang kay gigunita ni Ace na. Ako ang kamo. Mingon siya. Nga heart, ikaw ang pinaka-special na tao sa akong kinabuhi karon. For the past months, ikaw ang source sa akong kalipay. Kabalo ko nga murag dali ra kayo. Ug daghan pa ang dapat nato mahibal-an sa usa't usa. But we can still do that as we goes on. Heart, can you give me a chance to be your man? Can you be my girlfriend? Mitubag ko nga yes. Yes, Ace. Gihagdayon ko ni Ace. Hagjod na perti ka tight. Then I hugged him back. After a minute, gipaluagan na namo ang hug but we are still holding each other. When nagtinutukay mi, si Ace, I love you heart. Mitubag ko, nga I love you too, Ace. Then, we kissed. It was a passionate kiss. Not a smack. But not a torrid kiss as well. Murag slow motion pero dili laplapan. Mura kog naglutaw
naambot lang siya. Happy kay ko na dili na ako ma-explain. It was my first kiss o grabe ang akulba na ako. Pila lang ka seconds, then Ace hugged me again. Then sa inato lang mi na posisyon while looking at the city night lights. Romantic kayo ang place and I felt how Ace loved me so much. It was one of my best birthday celebration. Though wala ko ang parents but I was with the person I love. After na mo dito, yatod na ko og balik ni Ace sa boarding house. Same routine and gestures. Nang ibabaw gihapon iyang pagka-gentleman. Everything was great between me and Ace. Every time uli ko sa mua like summer, semestral break o Christmas, musunod jud dayon na og bisita sa Ace sa mua and spend 2 or 3 nights sa muang balay. Walay paglubad sa kinaiya ni Ace. Taas yapon niyang respeto sa kuaw sa akong parents. Wala mi nag-celebrate og mansari. Kaingon pa ni Ace, ang mansari daw kay para ra sa mga dili kaabot og anniversary. Pero gina-make sure niya every date we had kay extra special. Given na ang pa-flowers and chocolates. Then I celebrated my 18th birthday with Ace again. And it was our first anniversary too. Remember the overlooking mountain na giadtuan namo sa first day? He made a reservation there para sa dinner date namo. Pasosyal kayo eh. He gave me a personalized silver necklace with my name on it. Hesitant ako at first kay kabalo ko nga expensive pero nag-insist jud si Ace. Actually, I'm not fond of jewelries. Pero kung sila, refusing an offer is an insult. So gidawat na lang na ako. Dayon, Ace completed his bachelor's degree of criminology. While me, nahuman na ako ang 2 years sa kong kurso. After graduation, Ace invited me para bisitahon ang ilahang rest house. Para ipaila-ila do ako niya siyang lolo ug lola. Kauban na mo si Kyle og siya nga mga adto sa Picas Isla. We all planned to meet at the wharf. Wala ko niya gisundo kay lansa man sakyan patabo. As planned, 3 nights mi didto sa Picas Isla, so daghan mi og dala na gamit. Pagkanaog na ako sa multicab na pamasahiroan, nakita na nako si Ace nga gahulat sa may kanto sa pasulod sa wharf. Then mingon ko niya og hi love. Then ni-kiss siya sa akong lips og naingon siya hi love ug nangutan na siya unsa ni. Referring sa handbag na akong bitbit ug gikuha niya. Ug mitubag ko nga fruits and some chips. Then nangutan na sa Ace kung namalit ba daw ko. Mitubag ko yup. Umingon si Ace nga bini mong bagbe. Ako nang magdala. Mitubag ko nga ako lang gaan raman. Namingon si Ace nga sige na, ako na. O giilog jud niya. Umingon siya nga tanawa ra. Ingon gaan. Namingon siya nga tara na, basin mabianta. Nangutan ako kung ahasilan siya. Umingon si Ace nga nag-una na dito sa Lanza. Nag-reserve og lingkuranan nato. Nangutan ako niya kung kaginiha pa ba sila. Mitubag si Ace nga taod-taod na po. O nangutan ako niya kung tuan na ba iya mga gamit dito. Mitubag si Ace og o. Nangutan ako niya kung dugay ba ang biyahe. Mitubag siya nga 45 to 50 minutes. Kusog man ang dagan. Huwag ako siyang gingnan nga malipong bi ako og lansa. Basin magsuka-suka ko sa sulod. Mitubag siya nga dili lagi na. Then ako siyang gingnan nga mahadlok bi ako og lalom na tubig. Then mitubag siya nga don't worry. Naamantay life jacket. Dili ilagita ka pasagdan. Daghan pa ko og mga kabalaka nagiingon kay Ace pero nay assurance gikan siya na dili jud ko niya pasagdan. Hangtod na abot na mi sa Lanza. Mingon si Cha nga Beshi. Then nag-wave siyang hand. Ako siyang giingnan. Ay to ara sila. Pointing Cha og diretsyo mi sa direksyon nila. Then gihag ko ni Cha og miingon siya. Ngayay. First island hopping together.
Wa ako siyang giingnan nga mahadlok bi ako og lalom na tubig. Then mayon si siya, ngayon nagadlok-hadlok dira. Mga swimmer og diver na ato ang kauban. Diba Kyle? Itubag si Kyle, jud, ayaw na pagadlok-hadlok heart. Scuba diver na si Ace. Gitubang na ako si Ace, ug ako siyang gipangutana kung naga-scuba diving ba siya. Itubag si Ace og oo. Kumpleto og gamit si Tito. Makita nimo pag moabot na ta didto. Na-amaze ko na gunahuna, as in daghan kaayo og kahibalo si Ace, except sa mag-abre og buto. Gitawd na mo mong life jacket kay malarga nami. Pila lang ka minuto, gikabuhi na ko. Gihilot na ni Ace ako ang kamot o gipasimuhot na ko niya og panit sa orange. As in perte na kong luyaha. Gihigda na ko sa paa ni Ace while gihag ko niya. Sige ra siya ingon sa kuha na, hapit na ta mabot heart. Maayo na lang gani kay wala jud ko nakasuka hangtod sa naabot na mi sa Picas Isla. Umingon si Cha, nga luspad kay ka heart. Dinangutana sa Ace ako kung kaya pa ba daw nako nga mulakaw. Nitando ra ko. I-assist ko ni Ace, hangtod nakaabot mi sa may bench og nipahulay pa mi didto. Pagka-recover na nako, namaktas na mi padulong sa private resort siyang lolo. Nindot kay ang place. Mingaw na relaxing jud kayo. Human gisugat mi siyang lolo og lola sa may balcony. Lipay kay mga tigulang pagkakita nila kay Ace. Nag-bless mi tanan og gipilaila mi ni Ace. Lo, la, girlfriend na ako, si Heart. Mag third year computer engineering. Dadto po siya giskwela. Dili na ko ma-explain ang akulba pero genuine kaayo ang kabuutan sa mga apuhan ni Ace. Amazed pa sila nga gatan-aw sa kuha. Wala gyud ma-feel nako na pang mata. Nagsalo-salo minila tanan kay naka-prepare na day sila og foods kay kabalo silang maabot si Ace ug naami nga ni Kuyo. Halos seafoods tanan ang pagkaon. After na mo nangaon, nagtambay pa mi didto og naminaw sa mga story sa lolo og lola ni Ace. Inspirational kayo ilang story mag-asawa. Basta to sum it up, gikan sa pobre ihang lola pero naging doktor. Og dati na jud nga dato ang lolo ni Ace. Mura mi og naminaw og mga historians. Og tulo mi kapares tanan dito. Historiador pod kayo ihang lolo, maong lingaw kay mi nga naminaw sila ha. Pagkahapon, nagprepare mi og ginataan na balanghoy. Kanang kamuting kahoy na butangan sa tuno sa lubi og asukar. Kabalo man ko mo prepare, og na-miss na pod lagi daw sa lola ni Ace, maong nagtinabangay mi nga magluto dito. Lipay jud kaayo ming tanan didto og feel namo ang ka-welcome bisan sa kadato silahang pamilya. Pagpangatulog na, nagtapad ming duha ni siya. While silang Ace og Kyle pod sa pikas kwarto. Katsismis pa mi og tama ni siya bago na nga tulog. The next day after mi nga namahaw, nangadto na mi sa balay sa uncle ni Ace. Naingnan na dayto ni Ace daan na moabot siya maong naka-prepare na ang mga gamit sa scuba diving. Duha ka oxygen tank og mga gears. Then nangadto na mi sa dagat. Ako kay nagdako sa bukid og tagsa lang makasugat og dagat. Ignorante pa jud kaayo ko og wala ko'y kahibalo. Si Ace og iyang uncle ang naguna og dive. Actually nabalaka pa og gamay siya kay syempre wala ta kabalo sa panahon. Mga pila lang ka minutes nakabalik na sila. Sunod si Kyle na po. Bali ang nahimong guide kay ang uncle ni Ace. Arisgado kay sila samtang ako nga. Nanangutan na si siya na ako kung mo dive ba daw ko. Mitubag ko. Nga dili oy. Dili man gani ko kabalo mo lang oy. Ikaw. Mitubag si siya og tagsa rani na opportunity. Curious pod ko sa underwater. Sa mga to nga last ni dive si siya. Sa tinuod lang, ato pa ko nakasabay og mga divers ug ato pa ko kasuway og snorkeling. Dito pa lang gani makalimot na ko na dapat diay sa mouth mo ginhawa og dili sa ilong. Bang wala na lang jud ko nagpatuga-tuga og dive maski naapay oxygen nga dala. Nag-enjoy man pud ko bisan sa pag-snorkeling ra ko taman. After nilang tulo nga naka-dive, saba na kay sila nga nagstorya. Okay, fine. Wala ko nakarelate kay sila ray nakabalo silang nakitaan si lalong. Share lang day na ako. Ang isla di ay namong yaduan kay mura og umbrella ang design sa ilalong. Muna ingon sa mga divers. Mga 50 meters away sa shore kay hulog na. Kanang lalom na kayo. Thankful rapod ko na safe silang tanan na nakabalik.
After na mo didto, namalik nami sa balay sa lolo ni Ace to have our lunch. Adto din na day kay mamalik na sa city ang lolo og lola ni Ace. While kami kay next day pa ang plano na muli. Nakaschedule na day mi na manlaag og mag-overnight sa Picas Resort. Maong bisi-bisihan kay mi nga nag-prepare sa mga pagkaon og dalhonon. Pagkahapon kinalarga nami. Medyo may kalayuan pod maong nanakay pa mi og motor. Walay mga cottages didto. Actually kato na beach kay known for camping lang. Naidala natin sa Ace ug Kyle maong ilahan na dayon gitaod while kami ni Cha ang nag-prepare sa food. Naglatag mi og matings didto daplin sa dagat ug mura og picnic style. Pagka-ready na sa tanan, nagilis na mi og pang beach na mga sanina. Then nagtambay mi upat didto. Naidala na mga beer in can ug daghan pog mga pica foods. Si Ace kay nagagitara while mosabay rami og kanta. As in hastang kabibuhan namo. Og time na gikapoy na og kanta, gapa-sounds na pod mi og mga reggae music. As in kalmar kaayo ang mga hunahuna kay bakasyon na ligay. Natamaan ako sa moang giinom og init na akong lawas, mao nang hagit na ko og pangaligo og dagat. Si Ace ang nisabay sa kuha kay didto lang sa daw silang Cha ug Kyle. Og dili ra ba jud ko kabalo mo lang oy. Maong ginatudluan ko ni Ace. Pero wala jud. Di jud kaya. Close na mi kaayo ni Ace dito sa dagat. Og nadikit na permi ihang lawas sa kuha kay nakatupis lagi ko. My God, nanginit jud ko. Dili lang init sa dala sa ilim nun, kundi ilahi na jud. Samutan pa sa lawas ni Ace na murag model jud kayo. Ambot oy. Daghan kay nagdagan sa kunahuna. Pero wala lang nako kaayo gipahalata kay Ace. Nagdakpanay pa mi kunuhay ni Ace dito sa tubig. Pero logi jud ko kay hawod man siya mo dive. Mukalit lang siya tunga sa akong atubangan. Then dayon kiss sa akong lips. Then mo salom na po. Kadugayan ana kay namalik ni Miss Daplin og silang Cha na pod ang nangaligo. Gabi na to. Maayo ang panahon maong gatan-aw na lang mi ni Ace sa bulan og mga stars. Napamigi markahan na star og mao daw kunuhay to ang star namo. Nagkigda naming duha sa mating sangtod nag-share na og seryoso na topic sa Ace. Mingon si Ace, gusto sa akong lola og lola na mo proceed ko og law. Itubag ko, unya, unsay plano nimo? Itubag si Ace nga naglibog pagani ko. Wala man ko interest nga mahimong abogado heart. Wala po ko interest na mo manage sa eskwelahan. Nangutan ako niya, unsa di mong gusto? Mitubag siya nga mas gusto na akong magpulis. Simple ra nga kinabuhi. Walay daghang problema. Ug ako siyang gipangutana. Unya, masugot kaya imong pamilya nga dili ka mosunod silang gusto. Mitubag si Ace nga dili gani. Plano na lang nako nga mo proceed og law while magpaabot ko sa date sa board exam. Then kung swertihon na makapasar ko, ay haan ako mo apply. Ug ako siyang giingnan, may pag-ingana na lang. Para po dili malain imong lola og lolo. Malay nimo, magustuhan day nimo ang law kadugayan. Ito bag sa Ace nga gani. Tastingan na lang nako. Sa moto nga paghuman sa mong party dito sa beach ug medyo lalom na jud among tama. Nanghipos nami sa matings ug diretso banlaw. Since basa pa man ako ang buhok, naglatag na pod mi og matings ni Ace sa may Bermuda while gapaabot na mauga ako mo. Si Kyle ug Cha naanay kaugalingon na kalibutan og nanlargo sa tent. Dito lang na ako na-realize na since gauna na si Cha og dulog kay Kyle sa isa ka tent. Ang mahitabo jud kay kami ni Ace ang mag-uban sa Picas tent. Murag namugnaw ako ang singon. Dito na ako nakulbaan. First time na ako na makadulog sa Ace. More than 1 year na may pero wala jud mi ni agi og dulog. Akong utok kay wala na nahimutang sa kakulba na ako. Kumingon si Ace. Matulog na ta. Medyo niipikto na ang beer. Ito bagkog lagi. Tala. Grabe jud. Murag mo gawas na kong heart sa tinodla. Wala na mi sa sulod sa tan. Gigunita na ni Ace sa kuwang kamo. Pag maingon siya. Namugnaw lagi ka.
Mitubag ko, bugnaw manggod ang hangin sa gawas. Pasumangil lang jud na ako. Ngit-ngit day kay mi sa sulod guys. Kalit lang ni takilid na si Ace patubang sa kuha o gikabig ko ana niya patakilid na paatubangon pod saya. Diyos ko Lord. Wala ko'y makita pero feel na ako kayo ang mo ang ginhawaan. Umingon si Ace nga I love you heart. Mitubag ko nga I love you to Ace. Go signal naman di ito. Ni-kiss na si Ace ako ha. Una smack lang. Hangtod sa nahimo nga torid na kayo. O gikiraywan na pod kayo iyahang kamot na bisan asa lang nagunit-gunit. Maayo na lang gani kay ngit-ngit kay kung naay siguro suga. Kita kaayo kung unsa nako kapula sa kakulba. Umingon si Ace. Kanay. Promise, I'll be gentle. Huwag ako siyang gingnan. Basin mabuntis ko. Yung si Ace, nga don't worry. I'll be careful. It will be safe. Ako kay murag nawala na sa katinuan, kay nangita na jud og more. More ako ang birhen na lawas. Nito bagir pod ko og go. Pagkadungog ni Ace na ingon dayon siya og I love you so much heart. Then he kissed me even deeper. Og ni proceed og tanggal sa mga angay tanggalon. Wala yo'y kabutangan ang kulba na ako at the same time. Kalami sa kada explore ni Ace. Humani halos kikisan taman sa kuyamoy sa kuntiil. Nibalik na siya sa kong lips. This time kay feel na nako ang iyahang karade. Pero nihunong si Ace kay ramdam niya nga nasakitan ko. Pangutan ako niya kung ipadayon ba. Pero nito bagir ako oo. Maong nipadayon si Ace. Kumbaga sa music, mura og mellow turak. For the first time natubagir jud nako ang dugay na kong pangutana. Unsa kaya ang feeling? It was changed to. Now, I know. Feel jud nako kung unsa ko ka-love ni Ace. The way he touched me. Nadjud ang respeto ug pag-amping. Nausaban pa jud to pagtunga-tunga sa gabi. Ingon nato jud ay. Nakamata kong nakahagming duha ni Ace. Paglihok na ako, nakamata pod si Ace. Medyo hayag na og makita na nako siya with his bright smile. Mingon siya nga good morning my heart. Mitubag ko good morning to Ace. Dayon nga I love you siya sa kuha. Mitubag ko I love you too. Then gihag ko niya og gikisan sa agtang. Saka namin nag-ilis. Pagbangon na nako, dito na nako na feel ang panakit sa kong lawas ug sa usa ka specific part sa kong lawas. Nanguta na si Ace, are you okay? Mitubag ko nga yes, restroom lang ko. Then mitubag si Ace og okay. I'll prepare our food. Nami dalang buteng, maong nakaluto or pudayon og pamahaw. Ug napod may bili na foods the previous day. Nagtaod si Ace og duyan og tataod lang nakamata na po si Chia og kain. Wala mi sa duyan ni Chia, nikalitra na siya og whisper sa kuha. Si Chia, I saw it. Natingala ko, pamayon si Chia, nga the blood stains. Kansyaw kaayo iyahang naw. Nangutan ako blood stains sa. Mitubag si Chia, nga sa inyuhang matings. Siga. As in, siga jud kayo akong mata. Umayon si Chia, nga lagi. Open gamay ang inyuhang tan. I-check dito. O as in, mura ko o gihumol sa suka sa kaulang. So tinuod jud, naay blood stains ang mating sa tent ni Ace. Maong akong gisirado ang tent og niduol ko kay Ace og pasikreto pod nako nga giingon siya. Ako siyang giingnan nga naay blood stain sa matings.
Tibag si Ace, nga I know as expected. I know heart, and it's okay. Remembrance. Diyos ko Lord na lang dyan. Naulaw dyan ko og taman. Taod-taod lang after pangaon na mo kay namalik na mi sa balay. Napula na mi sa dagat, maong nag-movie marathon na lang mi. Then nagdula pod silang Kyle og computer game. Time na mag-prepare sa lunch. Nitabang na ko sa helper nilang Ace dito sa kusina. Nisunod po sa ako si Cha. Hantod na human na lang mi og pangaon. Then dinner na pod pagkagabi. Tuyok-tuyok rami dito. Then time na nga ating pangatulog na. Ug tungod kay wala na lagi ang lolo og lola ni Ace, nagtapad mi og tulog ni Ace. Og sa pikas kwarto pod si Kyle og Cha. My goodness. This is it, pansit. Nanay suga og kita na kayo ang kata. Master's bedroom di ay amo ang gamit, maong naay kaugalingon na CR. Nagunan ako og shower. Dito na pod ko sa sulod na gilis. Then sunod og shower si Ace. Pag-awas niya kay naka-boxer shorts lang siya. Grabe. Ang lawas na ako nakitaan lang dati sa mga katalog, kato mga model sa brief na nasa akong atubangan. Grabe ang pamula nako. Maong ga-smile rapod na sa Ace. Tinanguta na siya. Dili gyapon ka comfortable. Wala ko siyang giingnan na nga pagsanina daw. Gibato na nako og unlan kay gikatawan man ko niya. Then mitubag si Ace nga grabe. Ingani na lang god. Kita ra bitaw do. Then ako siyang giingnan na nga bahala ka diha. Matulog na ko. Nihigda na ko og nagbukot sa habol. Taod-taod lang, nisulod po siya og apil sa habol og nagpaibabaw sa kuha. Intawo na lang dyan ni Ace. Kulang na lang mag-collapse ko sa kakilig o kakulba. Umingan siya. Lights on. Then grabe niyang katawa. Kasungugan na lang siya. Mura mi og nag-judo sa idaanan. Iyahay pa mi og ginitikay. Maong gatuyok-tuyok pa mi dito sa kwarto. As napuno og katawa ang kwarto. Hangtod sa na-corner ko ni Ace. Nagunita niya ako ang duha ka kamot, then naa siya sa ibabaw na ako. Nikalitra mi og kahilo. Nagtinutukay pa mi og taman until nagsugod na og kiss si Ace sa kuha. Gentle at first, hangtod sa naging deep. Gibuhian ako niya. Ug nahitabo ang tanan. Bisan lights on. Kita na ko ang kalipay, pagmahal, pagrespeto sa dagway ni Ace. Same way as I showed to him kung unsa ko kalipay na kauban siya. We made love numerous times atong gabi una. The next morning, time na para mamalik sa syudad. So after breakfast, nalakaw namin. Wala na ko ikabuhi panguli na mo. I don't know if we do have the same feeling na basta pauli na, murag duol na lang kayo ang biyahe. Since summer na, niuli na pod ko sa mua. And as usual, after 2 weeks lang, nisunod ra po dayon nagbisita sa Ace. Pero mga behave mi dito sa balay, kay lisod na. Then pagka next school year, 3rd year na ko. Wala na po sa Ace sa school, kini-proceed na siya og law. Nahimong busy ang schedule yet he always make time para lang makibisita na ako sa school or makadate mi sa gawas. He has a copy of my white form like before para kabalo siya sa schedules na ako. Matingala na lang ko kay naa na siya sa gawas room. Usahay mo kalit ng og text na naa siya sa gate na gulat. Then A successfully passed the board exam for criminology. Pero nagpadayon gihapon na siya sa law para lang dili ma-disappoint ihang grandparents. Second anniversary na mo. Sa balay mi nag-celebrate kaya na timing man nga wala mi klase. It was just a simple celebration with my family and Ace. 4th year minute siya when she broke up with Kyle. Ace and I tried to settle them pero wala jud. Bulag yun sila. While me and Ace are still going strong. Then I turned 21 and we were 4 years in a relationship ni Ace. We visited a tourist attraction somewhere in Luzon. Moto ang first time nga nakasakay ko og eroplano. Og ni Ace pa birthday gift, anniversary gift, a Valentine's gift, advanced graduation gift na tumaong okay ra daw nga mogasto siya og dako-dako. Nanguli ra pud mi dayon because we have classes the next day.
Same year, ni-graduate ko. Engineer heart. Kalami na lang jud paminawon. Gikaloy-an na jud ko sa 5 years na kinumbate. We had a celebration at home. And Ace was there. After na mo didto, gidala ko ni Ace og balik sa rest house yang lolo. Kay gusto daw ko makaistorya. There, gi-offeran ko na mo trabaho silang school. Simple lang. Magtudlo og major courses in line sa kong nauman. Alright. Bloodline yun siguro namo ang mahimo nga teacher. It was a great offer. Gidawat na ako. Pag-opening sa klase, naalang gihapon ko sa same nga school. It really hurts. Bitaw charot lang. Maayon pud good ako ang performance when I was a student ug kita jud kayo nila sa kon TOR. Sa moto nga pa-chill-chill lang hantod hapit na mahuman ang first semester. Okay ra jud unta kayo mini Ace kung wala lang jud unta gapakita si Aling Marites. Not her real name. Katong nagkuha og usa ka tray na itlog sa community pantry. Bitaw, kidding aside. This is the most heartbreaking part sa story namo ni Ace na sakit kaayo i-recall. Naibig celebration ng family nilang Ace og nauli iyahang mama ug papa. Gi-invite ko ni Ace na mo-attend sa party. So at that time, naay mga family friends and even politicians nga nangabot. Stephanie was there too. Og close sila sa mama ni Ace. Pag-abot na mo ni Ace sa party, gisugat mi siyang lolo og lola. Beso-beso and all other kaetyosan. Nangadto mi sa mama og papa ni Ace og gipayla-ila ko niya. His father looks cool. Kamukha ni Ace og buutan ang pagtagal. His mom looks stunning too. Pero opposite siyang kagwapa ang kamaot siyang batasan. Gihad to foot ko niya og tanaw ug wala man lay pag-smile gikan siya. Siguro naingnan na si Aling Marites ni Stephanie sa kagahapon namo ug kung giunsa nako hapit gigubaihang no. Pero sa yaha palang tinan-awan mailhan na jud na mata pobre siya. I know nakalata si Ace that his mom doesn't like me. Pero wala ra gimay ni Ace og namalik na mi sa table siyang lolo ug lola. Maayon po dandagan sa party sa sugod. With all the inspirational talks ug ang mga foods and drinks, not until nilakaw si Ace paadto sa toilet. Nibiyaan ko sa lamisa og dito nakalugar ang mama ni Ace. Ingon ang mama ni Ace. Nga heart, right? Mitubag ko gihas, ma'am. Humingon siya, nga diretsoon na taka. I don't like you for Ace. Wala ko nakatingog. Humingon ang mama ni Ace, nga my son deserves the best, not just someone like you. Grabe akong pugong jud nako na dili ko makatubag. Humingon siya, nga my son is a good catch, you know. Too good para sa moha. You are teaching, right? Engineer. How did you get in? Connections. I know that you are looking for stability. And my son is the best prospect to give you that. But I won't allow that. Get the hell out from my son's life. Then she left. Ing ana kayo iyahang linyahan. Pangsalida kayo dyan. Pero buwa kaya kong dughan. Mao ang pinakauna nga na insulto ko og taman sa tibok na akong kinabuhi. Pagbalik ni Ace, ningon na lang ko nga naglain akong paminaw. Maong nananghid mi siyang lolo og lola na mulakaw na. Worried pa yang lola sa kuha. Pero niingon na lang ko na basin gikapoy ra ko. Blind si Ace sa naitabo. Wala ko nakatulog tibok gabi eh. Dili ingon ato akong gi-expect gikan sa mismong inahan ni Ace. Tama jud ang bilin sa kong papa sa sugod pa lang. Dato sila ug wala pa ta kahibalo silang batasan. Sa moto nga nakadesisyon ko nga namuhawa sa school, moong nagbuhat na ko dayon og resignation letter. The next day, ready na ako ang resignation letter ug ipasa na nako sa mong department head. I need to render 30 days usa mohawa sa work. Sakto ra pod na igo mahuman ang semester. Pila ka days na ginuna nako kung saon ako pag-istorya kay Ace or kung dapat pa ba nakong istorya siya. Nahadlok ko sa iyang mahimo nga reaction. So mas gipili na ako na ihilom lang sa. Nilabay ang isa ka semana, nakakita ko og hiring sa usa ka dakong company sa Manila. Nagpasa ko og CV.
After pila ka days naka-receive ko og email gikan sa HR o gihatag nila ang schedule sa initial interview via phone. After na ako napasar ang initial, nag-behavioral og final interview ko via Skype. The next day, nakadawat ko og email saying na nadawat na ko. And they are asking me to come to their office para mo pirma na sa job order. Napakoy 2 weeks na nabilin para mananghid kay Ace. Pero dili dyan ako kaya na i-spoil ang moment kada magkuyog ni. Happy ra kayo siya. Buutan na ra kayo siya. Actually, ang naasa kong nahuna kay mangayo kog space siya for me to grow alone. Bali himuon na lang unta na akong excuse na gusto na akong mogawa sa among comfort zone ug mag-explore and to build the best version of me. I was waiting for the right timing. Pero murag hapit na lang jud ko na tanog oras. Wala lang gihapon ko kaingon. I was facing my computer screen sa dihang kalitlangan na ay nanuktok sa pultahan. Wala man pod ko gihulat nga bisita. Pagabari na ako, si Ace ako nakita na suko kayang nawong. Nakulbaan ako. Katop ako nakakita na seryoso kayo siya. Dinangutan na siya. You are resigning? Bitubag ko yes. Dinangutan na siya kung anong wala na ako siya giingnan. Nangayor ako sorry niya o kahilakon ako. Galako-lakaw si Ace akong tubangan while ginasunodra na ako siyang tanaw. Kita sa iyahang nawong ang kasuko o ang ka-frustrate. Tungutan na siya. Nganong mo resign ka? Mitubag ko. I am looking for another opportunities. Mingon si Ace. Other opportunities. Nangunot iyahang agtang while nitutok sa kuha. Umingon siya. You are teaching already and you have a good pay. Mitubag ko, nga I know, but I have reasons. Mitubag siya, reasons? What are those? Mitubag ko, nga I don't want to cause any conflicts, Ace. Mas maayo pang dili na lang nimo mahibalaan. Nangutan na siya, kanus alang ka nagpasa og resignation. Mitubag ko nga 2 weeks ago. Umingon si Ace, 2 weeks ago, heart. Kapilatan nagkauban. And you didn't bother to tell me about all of your plans. Mitubag ko. I am afraid. Nahadlo ko na basin masuko ka. How long do you plan to keep all of this then? And you think I won't get angry nga imuhan ning gitago tanan sa kuha? Mitubag ko. I was just waiting for the right timing, Ace. Damn heart. Right timing? 2 weeks ago and you only have few more days left para muhawa ka sa school. Why? Where do you plan to go? Nganong blind ko aning tanan? Are you planning to leave me too? Then nagsugod nagtulo akong luha. Mingon si Ace. Answer me. Mitubag ko, yes. Gigunitan ako ni Ace ako ang mga bukton og miingon siya. What? Why? Unsay problema? Mitubag ko nga dili ko nimo masabtan, Ace. Mitubag siya. Then tell me, unsaon ako pagkasabot sa imuha kung maskin isa wala kay gistorya sa ko? Are you tired? Di ka po'y nabaka nga magtudlo? Mitubag yara kog no. Unota na si Ace. Di ka po'y nabaka sa ko sa to ang relasyon. Mitubag ko. Wala, Ace. It's not that. Then what? Nanguta na si Ace. Suga ko siyang gitubag. Nga your mom. Namingon si Ace. Why? What about mom? Giun sa kaniya. Huwag ako siyang giingnan nga giinsulto ko si mohang mama. Ang nanguta na si Ace. Kanusa lang? Giaduan ka sa eskwelahan? Huwag ako siyang giingnan nga last party. Nanguta na si Ace kung sa mansion ba? Nitando or ako. Ingon si Ace. Nga nung wala kay giingon sa kuha. Kung sa iyahang gipang ingon si mo.
This time, naghilak na jud ko kayo. Ako siyang giingnan. Nga she told me na kwarta lang nimo akong giapas. Na pobre ko og dili ta bagay. That you deserve the best. Sakit, Ace. Sakit kayo sa tinuod lang. Oh, kabalo kong pobre me, pero sukad wala kog apas si mong kwarta. Wala ta kagihigugma tungod sa kung unsang naa ka. Nagatubang na sa dingding si Ace. Huwag ako siyang giingnan. Maong mas gipili na ako ang mo-resign para dili nila huna-hunaon nga nakatrabaho ako sa eskwelahan tungod kay uyab ta ka. Taniatubang si Ace ako wag mingon. You know to yourself na dili na tinuod hard. Nakita sa kong grandparents that you have skills and potential. That's why you absorb ka sa school. It's not just because you are my girlfriend. You had a good performance during your college years. Ako siyang gitubag. Pero dili ka na ang nakita nila, Ace. Labi na ang imohang inahan. She wants me to stay out of your life. Pinakasakit na insultong nadawat na ako sa kuang tibuok kinabuhi. Mitubag si Ace. Nga heart, I am so sorry. Sorry kung nasakitan ka karon. Please. Ayaw ko biyahe. Mitubag ko. Sorry, Ace. But I already made my decision. I'll be leaving in 2 weeks. Sa Manila ako magtrabaho. Gihago ni Ace og niingon siya. Nga no heart. Please don't. Darira ta. Please stay with me. Magpakasal ta. We will build a family. I have money to use para makasugod ta. Just don't leave. Dili ko masugot. Dili na ako kaya nga nakakasalayo. Wala ko siyang giingnan. Nga I need to prove them wrong, Ace. I need to prove myself. And marriage won't change how they see me. Mas mulala pa noon. Giingnan ko ni Ace. You really don't have to mind what other people will tell about your heart. Kaila ko sa mo ha. Kabalo ko kung unsay tinuod. Mitubag ko. It's easy for you to say, Ace, na dili sila imain. Pero ako, Ace, ako ang ginsulto. Ako ang gi-underestimate. Pagkatao na ako ang gitamak-tamakan. Kabalo ko nga dili ko nimo masabtan kay wala ka sa ko ang lugar. Mitubag si Ace. Unya ako. Unsaon na lang ko, heart. Asa ko dapat malugar kung mupalayo ka sa ko, ha? 5 years na taka nga nagkauban. Nasanay na ko nga naa ka nga ako ang ulian. Gabako na ko hinila ka ni. Huwag niingon si Ace. Nga nipadayon gani ko uglo kay gusto ko nga magkauban ta dari sa school. Unya mo palayo na hinuon ka. Mitubag ko. Alangan naman ay pamugos na ako ang kaugalingon sa imuhang mama. Kailangan na ako ipakita na mali sila. Kailangan na ako ipakita na mali siya. Mitubag siya. Unya ako ang mahimong luoy kay imuha kumbiyaan. Dili na ko gusto na mahitabo sa tuwa ang history sa kuang mga ginikanan, heart. Sa kagustuhan ni mama na i-prove iyang kaugalingon. Mas gigusto pa niya ang magtrabaho sa layo kaysa magtrabaho dere na kauban mi na iyahang pamilya. Tanawa mi karon kung unsa mo ang sitwasyon. Na ay kwarta pero nagkatibuwaag na ang pamilya. Ba ako siyang giingnan. Temporary lang man ni Ace na mo palayo ko. Gawas ako sa kong comfort zone. Mabot ang panahon na ready na ta. Kung kita jud ang para sa usat-usa. Mingon si Ace. Kung love ko nimo,
Dili ka mulakaw. Dili ko nimo biyaan. Pero ako siyang gitubag. Nga kung love jud ko nimo, you will let me go. That's BS. Manay ingon ni Ace. Nigawas na si Ace. First time ko nakadungog sa iyaha nga na malikas. While ako kay nabilin sa sulod og naghinila og taman. Sakit ang mubuhi sa taong pinaka-importante sa mua. Pero kinahanglan. Around 2 a.m. na wala gyapon ko'y tulog ug nagsige lang gyapon ko hinila. Nainikalit og panuktok. Pagkabari na ako kay si Ace ang nasa gawas. Hubog kayo siya og gigakos ko niya diretso. Nitanaw ko sa gawas sa gate og dala niya iyang sakyanan. So nag-drive siya na hubog. Nasirado na nako ang pultahan, naghilak na si Ace nga nagakos yapon sa kuha. Permi niyang ingon, ang ayaw ko biyahe heart. Ayaw ko biyahe. Mura jud gikumot ako ang kasing-kasing na naminaw niya. Gigakos rapod na ako siya og taman. Giguide na ako siya sa sofa. Dili siya gusto mo buhin ako. Hangtod sa nakatulog siya nga naghilak. Gipunasan ako siya while nagsigi ko og hilak. Gustohon man ako na usbon ako ang plano, pero nasayangan ko sa opportunity na makatrabaho sa dakong company. Usa pa, gusto na ako nga na ako'y mapatunayan. Sakit man, pero kinahanglan na ako nga mopalayo kay Ace. Giakay pa na ako si Ace pabalhin sa bed. Wala ko natulog tibok gabi kay nagtan-aw ako siya nga himbing ang tulog. Walay undang ang tulo sa kong luha. Nidiretso na ko agasikaso pagkabuntag para sa pamahaw na mo ni Ace, hangtod sa nakamata na siya. Siguro nagwonder mo nga nung nakasalod si Ace sa gate nga na may security. Actually, ang building na akong gipuyan kay property gihapon nilang Ace. Pero dili ko libre dito ha. Sakto ko gabayad o renta. Kaila lang niya ang security mo ang nakasalod siya diretso. Nibangon na si Ace, pero gadaduha pa kog mo greet o good morning siya. Bugat kayo ang atmosphere sulod sa kong room. Ramdam kayo ang kasakit. Ako siyang ipangutana. Coffee or tea? Mitubag sa Ace. Og coffee please. Salamat. Hilom ka ay while nagtimpla ko og kape para na mundo ha. Pagmingon si Ace. Pwede ni mo bawion imuhang resignation. Heart. Pwede naman na dari na lang ka sa dool. Mitubag ko. Punta pagbigyan ako ni mo Ace. Gusto o saan ako ang mupulayo. Mitubag siya. Kanya ako. Mitubag ko nga magpadayon ng gihapon ka sa eskwela ni mo. Timingon si Ace. Nga heart. Nakita na nako ang mga resulta sa mga long distance na relasyon. Tagisaray swerte. Maong ayaw na lang gyud og lakaw. Huwag ako siyang itubag. Sige na Ace, hatagan o sa nato og panahon atong kaugalingon na maning kamot og tagsa-tagsa. We can grow apart. Tinungutan na si Ace. Are you breaking up with me? Ako siyang itubag. I only need space so I can prove myself. Mitubag siya. Space. What's next? Break up. Ako siyang gitubag. Nga Ace, karon raman eh. Kung kita dyan. Mitubag siya. Nga dili ko mosugot heart na mulakaw ka. Kung ipadayon ni mo na ang mulakaw ka, magbulag na lang punta diretso. Gikuha niya iyang susi og nilakaw na siya, bisan wala pa niya nainom ihang kape. Nabilin ko nga nakatulala, ug pila ka days na wala nagparamdam si Ace. Kabalo ko na sakatan siya. Walay text, walay call, wala na siya ni bisita. Hangtod sa last day nako sa school. Nakaredy na pud ako ang gamit kay kuhaon na sa akong tito og iuli na nako dito sa mong balay. Dayon niabot si Ace. Nakita niya ang mga nakapak nako nga mga gamit. Ni-smile siya. Pinakapait na smile na nailuha siyahang mata. Umingon siya.
Ug maingon si Ace, dili ko enough na rason para dili ka mulakaw. Dili enough na rason akong love sa imo para dili ko nimo biyaan. Sorry heart. Dili ko happy na mulakaw ka. Pero kung kalipay nimo ang pakawalan ta ka, buhaton ako bisan sakat. Gikosra na ako siyag daman, while pareho aming duhangan nagilak. Mingon si Ace, love kay ta ka heart. Si mama lamang unta ang problema pero nibuhi man ka. Pero sige lang. Okay lang. Okay na lang. O hinay-hinay na niya og tanggal ang ako ang kamot. Mingon siya, I love you. Magamping ka, Permi. Dayon ni kiss na siya sa akong agtang. Huwag ni talikod. Wala jud ko katingog. Nagminatay kog hila. Kulang jud ang word na sakit. Pero ako ang nagpili ato na sitwasyon. Ako ang nangayo ato na sitwasyon. Tinuod jud di ay na when you truly love the person, you will let them go. Ug mato ang gibuhat ni Ace. Gibuhian ko niya. Pila lang ka oras naabot na akong tito. Human nakarga ng tanan, nang larga na mi pauli. Nibiya ko sa lugar na sa pila ka tuig na himong love nest na ako with Ace. 3 days ako sa balay na mo og nilarga na ko pa Manila. Yes. Nakabalo akong parents sa tanang panghitabo. Ningon sila na kung kami ni Ace ang para sa sagusa, mabot ra gihapon ang panahon na mag-abot mi. Mga bata pa po daw mi og taas pa mo ang panahon. Nidiretso ko sa ilahan siya sa Manila. Kaya after graduation manggod namo, nilarga na siya dayon pa Manila kay naaman didto iyang pamilya. Yato pud ko dayon sa company to sign my job order. Gikuyugan pa ko ni siya everyday para ma-familiarize na ako ang mga agianan og sakyanan hantod sa naging independent ko. Kapila pa ko ni agi og kasaag og niresulta sa mga taxi na lang ko pauli. Nagstay ko dito until nakita akong marentahan na kaugalingong unit. Human ako marady ang tanan, kailangan ako sa balay, naka-decide na ko og balhin. Since nasanay naman ko na mag-inusara sa room sukod pa sa college, dili na kay lisod sa kuha. It's just that the place is new. The volume of the crowd, ug ang ka-busy sa tanan. There were nights na naghilakra ko og taman tungod kay gimingaw ko ni Ace. Gislay na ko siya og contact pero unattended na niyang number. Deleted na po dihang Facebook. Pero I perform well sa trabaho. After 1 year and 2 months sa company, I was chosen to have a training abroad sa headquarters sa USA. That was for 6 months, all expenses paid, with accommodation and allowances on top of my salary. 5 days a week ang training and vacant for 2 days. So nakalaglaag ko with some of my new friends. With all adjustments na kaya raman pud labi na kay naabtan pa ko og winter dito. After my training, I was sent back here then I hold a higher position sa company. At that time, I was still searching for Ace online. Siya ra ang naasa ko ang recent searches permit. Pero wala joy trace niya mas kinisa. Even sa mga relatives niya nakailan na ako. Every time na ay family gathering siyang pamilya o na ay mga upload o pictures, gi-scan jud na ako paghayo ang kadanawang sa mga nang-attend pero wala jud sa Ace. 20 months sukad nagkalagyo mi ni Ace. Nag-search ko og usab sa iyang ngalan sa Facebook. Na babae nga nag-post og picture na kuyog sila ug apil sa caption ng tibok pangalan ni Ace. Pero wala siya FB account. That's why nigawa sa search results. It looks like they are having a date. They were sweet. Tagam jud kayo. Istok na ko ang babae pero mao lang to ang post na nakapublic na kuyog sa Ace. Wala na ako giyad ang babae kay murag sakit na kaayo og mas daghan pa ako makita. Then I deleted my Facebook account right after.
Then timing na anay vacant post sa headquarters namo sa US. Nag-try kog apply. Og natsambahan pod nga nadawat ko. After na process ako ang tanang papers, nibalik kog trabaho dito. Feeling na ko ato na time, wala na sense na mupundo pa ko sa Pinas kay naa nay bag-o sa is. Ingana jud ay ko masakitan ta. Gusto na tumo palayo og moadto sa lugar na walay nakaila. Lugar na walay magpahinumdom sa tuang kagahapon. Mas daghan pa kog nakaila. Daghan ang suitors na mga puti og pareho na ako na engineer pod. Pero lahi ra jud sa Ace. Unique siya og wala siya kapareha. Tapulan ko makigistorya nilang tanan. Unlike sa Pinoy na kung kapuyon na ka og in English, pwede ka magtagalog or magbisaya. Pero kung puti gani, nga dyan. Despite sa kasakit, nagpa-personalize gihapon ko og ring. Ace of Hearts nga design. O ginasuot na ko permi sa ko ang ring finger. Actually, one way na ko to para sa first glimpse pa lang sa ko. Makaingon na sila na married na ko. Wala na yung mangulit sa ko. Skyrocketing kumbaga ko ang career. Dako ang earnings because I was paid dollars, but I was empty deep down. Dili ka malipay kung kwarta lang naka. Lahi ra kung naa ang pamilya nimo si Mondol. Lahi ra kung naa ang lalaki nga imuhang hinikog matapad nimo. Sumato nga after 2 years of working there, i-decide ko nga na mo pauli sa Pinas. I am still working in the same company, yet I get a higher post again and of course, higher pay. Nakakuha ko isa ka condo unit na nagpa-enroll pod ko sa mga driving school. Ako ang gi-arrange ug maayo ako ang schedule para dili maka-conflict sa akong work. After nako nakatunan og drive, gi-process na nako tanan hangtod sa nakakuha nako og driver's license. Then I bought a car. Everything was great sa personal space na ako. My parents always visits me whenever makuha ko og long vacation. Wala na ako ni uli sa mua because usually ang ginabuhat namo kay mga laagman sa mga tourist attractions diri sa Pinas. Yes, family banding lang. Na mga engineers na under sa akong supervision, including Brian and Claire. Brian is a gay na super close na ako. Dili gani senior ang trato niya sa kuha kundi friend lang. Ang tis Claire, aside for being my junior, she's a good friend too. Duha sila sa best assets na ako sa kong team. Sa moto nga pag-abot sa pandemic, dili kay dako ang nahimong adjustments namo sa mga work since computer-related raman halos. Mura lang gihapon og sa dati. It's just that nga we are working sa personal space na namo and online and meeting. This year lang jud when Claire invited me sa first birthday celebration siya anak. And at the same time, gipabunyagan niya og ninang ko. It was held somewhere in Batangas kaya taga dito man pud sila. At that day, nako'y scheduled meeting with clients sa morning. Wala jud na kayo arrange ang schedule para mabakante unta ko adto ana adlaw. So I told Claire na late na ko moabot. I was Brian at the time. Rush mo ang biyahe pa Batangas and I was driving my car. So ang chikadora na bakla, perti nakasaba sa kong tapad. Late na daw may. Basin dili na daw na mo maabta ng ubang bisita. He mentioned na pulis daw ang bana ni Claire. Ug adto daw kasal ni Claire, daghan daw kaayo og yummy na kauban. Ug for sure, present po daw to ato na day. Until nakaabot nami sa private resort, then nagsuot mi og mask. Ug bit-bit pa namo ang mga gift. Gisugat mi ni Claire sa may gate. Then gidala mi niya sa may venue. I asked her kung asa ang bata. Siya nga na daw siyang bana. So giguide mi niya sa table kundi na ay bana. And guess what? Nakita nako si Ace dito.